Mateo, Kapitulo 7. Dili ang tanan nga magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti, ug nagtuma niini, mahisama sa usa ka maalamong tao, nga nagtukod sa iyang balay, diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak, ug mikuso-kuso niadtong balaya. Wala kini matumba, kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti, ug dili mo tuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang, nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha, ug ang hangin mihapak, ug mikuso-kuso niadtong balaya. Natumba kini, ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa awtoridad.